Palit ko anig tulo lang siguro te. Pila man ako 100? Oh. Oh, sensilyo. Sige lang, ayun na lang sukli eh. Imuhan lang eh. Lagi. Baligya na te. Baligya. Pila po isa? Tulo 100? Ano, lang taon na to. Ano na mga anak te? Mugikan na eh. Si Pina pa mo? Nya, mo siya man magbakler mo padulong dito. Ibutan siya natin, ibutan siya. Poy siya ba? Ha? Ibutan siya kadjut. Bukat kay man. Ano, kamu regay mo na te? Kuyan. Ay mo. Bali mo ra pong inangkat. Kuyan sinyo, tagaan po kunya. Tagaan po kunya. Taga. Mahalin eh. Pila po yung mabahin ni mo po? Depende sa pilihalin. Kaya mahalin sa 3,000, tagaan ko kuan. Tagaan ko pininto. Tagaan ko pininto. Si tagadlaw ka na nete, magsuri-suray? Konda, kada simana, Bernis. Sa isa ka simana. Isa. Sa isa ra. Ug laing adlaw, siya trabaho na mo dito? Nangguna sa maisan. Mangguna sa maisan? Garden na pizza. Layuan niyo si Pina nya. Moagi pa og mahayag, moagi pag mulabi na. Wala ni eskwela te, eskwela. Kani? Ani undang na siya? Balik koy kuyog lang siya nimo paninda. Palit ko anig tulo lang siguro te. Pila net tulo 100? Di mangyo te? Wala lagi hangyo ni? Pila man ako 100? Oh. Oh, sensilyo. Sige lang, ayun na lang sukli eh. Imuhan lang eh. Lagi. Ano lagi ni? Lagi imuhan lagi ni. Wala na suklion. Sure ba mo? Mga bata, may na lang. Lagi, okay lagi na. Dili lagi, mura na siya. Kamu palit lang po ko kay gamitunon man kina ko na. May na lang. Ha? Lagi.